Mayan Montag. Happy New Year. Year of the, say to? Horse. Salamat kita sa kinutungod kay ang blessing sa ginawala kay depende sa kabayo. Ang blessing sa ginawala depende kung paano kita nag-obey, kung magasunod sa iyang kabuton. Dali na ang tinuod ng blessing. O sa mga in-check, o kanang pagtuo, pero sa mga Kristohanon, may ang atuwa. O ayok na natuwa nga pagsalit sa Ginoo, nagkakainit, o nagkakalingon, samtang kita nagpagod sa iyang pagbalik. 1 John chapter 2 12 to 14. Karon nga buntag magkaisgot kita about the stages of spiritual maturity. 1 John chapter 2 12 to 14. I write unto you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. I write unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I write unto you, young men, because ye have overcome the wicked one. I write unto you, little children, because ye have known the Father. I have written unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one. Now, unang butang, nga ito ang makita din sa passage sa 1 John chapter 2, verses 12-14. Mo ang sequence, no? Makita na ito din ang children, young men, and fathers. Ang mga commentators, nagkakalahi-lahi ang mga idea. No? Ikuha na ko ang idea ni John MacArthur. O gani, itanan na ko ang idea usab ni Barnes. No? Now, si Apostle po, si Apostle John, hininga nga sa pagsulat, i-address niya ang tanan ng mga Kristohanon. Tanan ng mga believers. He divided the body of Christians whom he addressed into three classes: children, young men, and the father. The three categories of spiritual development. Nato ang makita dinhi. Now, kung ingon kita og spiritual life, or when you think about spiritual life, we have to think about growth. Diba? Yatagan kita sa Ginoo a spiritual life, ang equivalent niya na about is a growth. No? Kung dili kita ma-surprise niya na tungod kay nakasulat ka na siya sa pulong sa Ginoo. Life is equal to growth. So growth is evidence of life. I know nga nakita yung mga buwi sa ito mga balay, no? Mga pets, mga plants na ang panghilig sa inyo, o mga flowers, mga animals, no? O kanang hayop kung nagatubo na siya, buta sa buot, buhi na siya. Gawas kung makita na ito nga wala siya ng tubo, there is something wrong sa kana nga hayop or kana nga kini animals, no? So life is equal to growth. Okay? O mausad ka na siya, tinuod ka na siya sa spiritual world. God who gave us spiritual life in Christ
o gusto sa Ginoo ka na alive, mag-grow ka na siya. Mag-grow into maturity. Ang usa ka lisod nga butang sa tawhanon nga kinabuhi mao kini siya, kini ginatawag nga retardation or some kind of deformity that prevents a children from developing physically or developing mentally. Makikita kita ng mga gagmay na tao, no? Na is something wrong niya na sa ilahan na nga lawas. Nganong wala sila nagtubo? No? Nganong wala sila nagdako? Makikita kita o gining siguro bata na, uy, 17 na niya ang edad, 15 na niya ang edad. Pero ang iyang pangunahuna, puro gyapon o kwan, 5 years old. Makaingon kita nga na ay something wrong sa kana nga bata. Makaingon kita physically what nila or nasubrano tambal sa pagpanganak. Kung mausap ka na siya sa spiritual life na to, the failure to grow spiritually is equally tragic. Dili ka na pwede nga yatagan kita sa Ginoo kinabuhi, giluwas kita sa Ginoo, wala kita nag-grow. O ang resulta niya mas sobra pa niya na tungod kay instead nga ang blessing sa Ginoo, spiritual blessing, nga ihatag niya sa mature na Kristiyano, dili imo madawat kay nganuan. Wala ikaw nag-grow sa imong spiritual life. Spiritual growth is a privilege. It is also an obligation. It is a responsibility for us. Now, the goal of spiritual development is to become like Christ. Mao kana si ang goal, Christian. The goal of spiritual development, spiritual growth is to become like Christ. Wala na ilain. Kung mao kana si ang goal ni Apostle Paul sa iyang kinabuhi. Kung wala na ilain nga ultimate goal sa Kristuhanon, to become like Christ. Isa ka pong ka-istorya si wala gi Kristuhanon nga nagapa-pray nga madato siya. Nang ta madato ko siya. Madato ko. Pero mao kini siya. Giluwas kita sa Ginoo. After kita giluwas sa Ginoo, ang atong goal bilang anak sa Ginoo, to become like Christ. To become like Christ. Mao kini siya ang gigay si Apostle Paul in Philippians chapter 3:12-14, mabasa na ito din na, I press on toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. After naluwa si Apostle Paul, ang tanan na pangalan niya nawala na, ug ang iyang goal, ingon siya din niya, I press on toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Unsa ang goal ni Paul? The goal is the prize of the upward call. Naunsa ka na siya? What is the prize? The prize when you are called up is to be like Christ. Okay? To be like Christ. Mao ka na siya ang goal na to. Mao ka na siya ang purpose of discipleship. Christ-likeness. Kaya naman, kung maabot kita dito sa langit, kung dito na kita sa langit, mamahimo kita sama kang Kristo. Asa ka na siya na ito mabasa? Romans 8:29. Unsa gisulti din sa Romans 8:29? For those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son, that He might be the firstborn among many brothers. Ingon sa dinhi, to be conformed to the likeness of His Son. Mamahimo kita sama sa panagway sa iyang nga anak na kang Jesus Christ. So the goal, mawagin siya, is to be like Christ, the prize. Kung magawa-una kita maturity, we think about Christ. Timala na ito siya Christian.
When we think about maturity, we think about Christ. Kang Kristo mahi sama unta ko, di ba? Dito kay nga kanta sa him, sa Kabisaya nga kanta. Tanan nga kita iya, may sama kita sa iya. Nagagol mo kita niya na? When we think about being a mature believer, we think about being like Christ. O wala nilain. In 1 John chapter 2, verse 6, the one who says, he abides in him, all himself walk in the same manner as he walked. Becoming like Christ is the goal and the objective of the process of spiritual maturity. Another term niya na ginatawag na siya na sanctification. Okay? Sanctification. Now, ito na, tulog. Iha ka lang kung tulog ka, different elements of sanctification. Number one, positional sanctification. Okay? Or another term nila is justification. Sa diyan itawag mo si Jesus Christ, you are saved. Okay? Saved forever. Dili na wawala. Naana ka na siya sa imuha, mo ka na siya ginatawag na positional sanctification. Now si Apostle Paul, sulat din niya din sa Colossians, chapter 1. Colossians chapter 1, 13, verse 13. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. He rescued us from the dominion of darkness. He justified kita sa dugo ni Kristo Jesus. Ipakamatarong kita tungod sa dugo ni Kristo Jesus. Positional sanctification. Then, adunay number three, future kind of sanctification or glorification. Dili ka na nato bang kung dini while na nagpaabot kita sa pagbalik sa Ginoo, may tabo ka na siya dito sa langit. When God changes our incorruptible or our corruptible body into incorruptible body, huwag ka na na tayo, hindi tayo kita makasala. Totally changed. Umaw ka na siya ang atong ginapaabot, Christians. Wala kay sakit. Kung nag-aantos ka ang sakit, din ikawon. Dito sa langit, wala na yung sakit. I-change na sa Ginoo ang ato ang alawas. Wala na yung sala. Now, ang ikaduha o nasa middle, o kinisiya, ang ginatawag nga progressive sanctification. Progressive sanctification. Progressive. Ginahinahinay kita sa Ginoo kuha gikan sa sala. Ginahinahinay kita sa Ginoo sa pag-mood. Ginahinahinay kita sa Ginoo lihok ang ato nga kinabuhi. Increasingly becoming like Jesus Christ. Mao kini siya ang progressive sanctification. O gayon nga ato kini siya nga masabtan ang first justification sa pagdawat ato kang Jesus Christ na mga personal nga manluwas. Tinuod nga pagdawat, nagrepent kita. Gi-justify na kita sa Ginoo. Ang nakita niya sa itong kaugalingon, dili na ang ato ang righteousness. Kundi ang righteousness na ni Jesus Christ. Amen. Then, while nagpaabot kita, nagkinabuhi kita bilang Kristo noon, huwag ka na siyang kinatawag na pag-progressive sanctification. Hinay-hinay, kinausap niya ang ato ang kinabuhi. Tungod kay ang purpose dito sa Ginoo itong kinabuhi, may mga perfect. Imposible ang usa ka tawo nga nagdawat kang Jesus Christ, walay kausapan siya kinabuhi. Ang tinuod ni Kristo hanon, ato lagi kausapan, hinahinay ang kausapan siya nga kinabuhi. Then ang ikatulo, future kind of sanctification or glorification nga maangkon ka nato dito sa langit. Now, ano na yung misconceptions about spiritual growth? Now, mo kini siya ang ato ang mag
tunhan karon nga buntag og naapakita sa atong introduction. Now next Sunday, tunhan nato ang stages of spiritual growth nga makita nato dinhi sa 1 John chapter 2 12 to 14. Batunhan sa nato karon ang mga wrong idea, mga wrong siguro nga mayon kita nga mature na ko tungod kay ginahimo na ko niya. Or siguro kining mature na ko tungod kay nakini siya sa kuwa. Now, number one, the misconception about spiritual growth. Spiritual growth has nothing to do with your standing before God in Christ. Okay, in Philippians chapter 3, verse 9, ingon pa ni Paul, and be found in Him, not having a righteousness of mine own, even that which is of the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith. When you put your trust in Jesus Christ, ang righteousness ni Jesus Christ nagtabon sa tuwa. Okay? Nagtabon sa tuwa tungod sa tuwa pagtuo sa iya. O walay na usa. Wherever you are in spiritual growth doesn't change your standing before God. That is fixed forever. Makasala man ka o dili, ang atong standing sa Ginoo for yaton. Okay? Luwas yaton. O mo kini siya usahay ang ginasalig sa mga fundamental. Luwas na bitaw ko? Diba? Balag, makasala ko, di ito ta mawala sa kong kaluwasan. Sa mo kini siya ang gina failures. No? Nga ang banda ng grupo, naghihimot sila sa mga butang mo kaya nagpanikamon sila sa ilang kaluwasan. Nga kung dili nila himuon kini siya, mawala ang ilang kaluwasan. O kung itiwala ka sa church, mawala na ang kaluwasan. Umuga na siya ang unang misconception. Spiritual growth has nothing to do with your standing before God. Now in 2 Corinthians chapter 5 verse 21, ingon po din sa 2 Corinthians 5:21, God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Si Jesus Christ dito sa cross, daw nagkinabuhi siya ng makasasala. Ang tanang sala sa tao diyang gidala dito sa cross. O kita nga nagdawat kang Jesus Christ, daw nagkinabuhi kita na sinless. Balaan. Kabala mo ka na siyang glory. That is the glory of the great doctrine of substitution or imputed righteousness. Dito sa cross, si Jesus Christ, sama siya sa usa ka makasasala, criminal, nga nag-antos dito. O kita, sama kita sa usa ka balaan, sinless, walay sala. Tungod kay ang righteousness ni Jesus Christ nagtabon sa atoa. So spiritual growth has nothing to do with your standing before God. Sama sa usa ka sama sa kinikanan o anak nga ko mag-away. Makasalaan imong anak, mawala ba ang iyang pag-anak? Wala, di ba? Dili gyud mawala. Still, imo gyapon na siya nga anak. Sama sa usa ka anak nga nag-away sila sa ilang ginikanan, naglabot na gyud kay iyang ginikanan ni siya nga dili na ko kanto si Nuha. Hawa na diri sa balay. Bugsukan ka ron. Dili ka na ako anak. Nangipo sa anak ng isya. Sige na, bulakaw na ko. Kaya dili na tayo kundi mo anak. Sige na, dili na may, bulakaw na ko. Kaya dili na tayo kundi mo anak. Sa Ginoo, kung sa mga imong status ka ron sa imong spiritual growth, still, you're still children of God.
anak yakon ikaw sa Ginoo. Second, spiritual growth has nothing to do with God's love for you. Okay, in John chapter 13, verse 1, now si Jesus Christ nagapakistorya sa iyang mga disciples before siya na lansan sa cross. Ingon siya din sa verse 1, now before the feast of the Passover, Jesus, knowing that his hour was come, that he should depart out of this world unto his Father, having loved his own that were in the world, he loved them unto the end. Now, ang pauta na kinsa kini ng mga disciples ngayon higugma. Kinsa kini nga higugma niya sa katapusan. Now, kini ng mga disciples, they were immature. Di ba? They were doubters. They were proud. Okay, nung dumong ang uban ng mga disciples, naglali sila. Lord, kinsa magid ang pinakalabaw dito sa langit? Naa sila ang pride. No? Pero yung ni Jesus Christ, din gihigugma ng ikaw. Gihigugma kita sa Ginoo. Ingon pa sa Romans, while we were yet sinners, Christ died for us. Kaya nga naman, gigugma kita sa Ginoo when we were enemies. Gigugma kita sa Ginoo bisan pa sa itong pagkamagkasasala. He cannot love us more because we are more mature. Or, He cannot love us less because we are less mature. Ang gugma sa Ginoo, wala nagkakausap. He loves us into eternal salvation. And He loves us into eternal glory. Number three, spiritual growth has nothing to do with time. Now, kinsa ka na ito dinhi nga nag-abot ng 20 years gikan sa pagkaluwas. Tama dinhi nag-abot ng 20 years, 50 years. Now, ang spiritual growth has nothing to do with time. Okay? Unlike sa itong edad, nga kung muabot ka na og 6, dapat mag-grade 1 ka na. Kung muabot ka na og 7, dapat grade 2 ka na. Kung 8, dapat grade 3 ka na. Now, sa Christian life, lahi. No? Wala kini siya nag-depende sa time, sa calendar, sa years, kung unsa nakakadugayon, kung unsa pagkaka, bag-o din ha sa pagtuo. Ano kinong dumo din sa 1 Corinthians? Si Apostle Paul, nagsulat din sa mga Kristohanon. 1 Corinthians chapter 3, 1-3, brothers, I could not address you as spiritual but as worldly, mere infants in Christ. I give you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. You are still worldly. For since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere men? So, si Apostle Paul usa kini kapag pag-judge ni Apostle Paul, usa kini kapag remind ni Apostle Paul sa mga Kristohanon. They were still immature. Kaya naman, di nasulod sa church. Ando na yung ako'y panagdingkil, ubulay pa nagsinabot, di nasulod sa church. It is a common sa iglesia. People, mga Kristohanon, how many years na sa pagpangalagad sa Ginoo? 20 years, 30 years, 50 years. Still, infant din na sa pagtuo. Infant. Ang ato ang kadugayon sa ato ang spiritual life, dili ka na siya, wala ka na siya nagasulti, ngayon mo kita, na matured na kita. At this one, we were still infant, bound in immaturity, characterized by jealousy, strife, conflict, lack of discernment. Kung mawag niya nakita niya Apostle Paul sa mga Kristohanon. Spiritual growth has nothing to do with time. 5 years ka na? 10 years?
3 years, 10 months sa imong pagkaligan sa pagkaluwas, dili ka na siya nag-abot pa sa buot, ikaw nagtubo na sa imong pagtuo. Spiritual growth is not related to knowledge. It is not related to acquiring biblical information or biblical theology or systematic theology. One time, nag-istoryahan na kami sa mga pastor sa Davao o yung siya na may mga members na grabe ka theologian. No? Dapat ka mag-study Bible sa theology. Pero yung siya sa practical o sa Christian life, immature niya mo. May mga Kristohan nun nga grabe ka maayo sa theology. Grabe ka maayo sa doctrine. Pero sa Christian life, dili makita sa ilang kinabuhi. So, dili pong pasabot nga ang tanan na balaan ni mo, matured ka na. No, dili ka na siya yung tiya. Number 5 and last, spiritual growth has nothing to do with temporal success. Spiritual growth has nothing to do with temporal success. Material goods, the size of the church, the size of the class, the level of influence, kining mga butang are not the signs of maturity. Having material goods, being prosperous, those things wala nag-approve about maturity. Si Apostle Paul was content with suffering and persecution and weakness and all the rest. Kung kini ng mga temporary ng mga butang, dili kini siya garantiya na makahatag ka na to or mature na kita sa pagtuo. So when we talk about spiritual growth, it has nothing to do with your standing before God. That is fixed. It has nothing to do with God's love for you. That is established for eternity. It has nothing to do with time. May mga taong naluwas na dugay na ilang kaluwasan, but still they are not mature sa ilang pagtuo. May mga tao nga bago pa naluwas, but inihinay nagaka-develop ang ilang maturity. It has nothing to do with information, even biblical information. Ngayon, may mga biblical information kita na wala na ito ina-apply sa atuang Christian life. It has nothing to do with prosperity, temporal success, material benefit, the size of ministry, level of influence. Dili ka na siya measurement sa tuwang pagka-mature, sa tuwang pagpangalagad sa Ginoo. Namungkin sa Christian, spiritual maturity is not absolute. When you talk about spirituality or carnality, you are talking about something that is absolute. Tungod kay sometimes mature kita, but sometimes carnal kita. Paksi pa po niya na, sometimes mature kita, sometimes carnal kita. Wala yung makaingon sa tuwa nga pasod, mature pag i-kupirminting, mature i-kupirminting. No! Mabot niya na sa totoo nga nakita sa ilalim, no? Sa totoo nga pagpangalagad sa Ginoo. No, si ang among seminar dito sa Davao ay ang pag-describe sa kining maturity or kining sanctification. Ang ato pag-ligod sa ikana, no? But ang iyan ang explanation sa Dr. Warren, mo kini siya. Sa upos, no? Ang ato ang maturity, usahin na kita si Babaw kung magkalit na upos. Okay? Ano na po? Mau ka na siya ang kamaturan sa ito ang kinabuhi. No? Now, ang ato ang pagtubo sa ito ang physical nga lawas,
is not due to anything mystical or devotional or psychological. Nga pag-ingon sa mama pak, di kanit ang kabdako. No. Ang bata nag-agigil na siya og process, di ba? Pagawa sa bata, unsay ginapaino, ginapakaon. Gatas. Okay? Walay shortcut sa growth. Okay? Sa physical growth o spiritual growth, pareha na ang principle. Walay shortcut. Sa pagawas na ito, nini nga kalibutan, ginapainom sa tuwa ang milk, mga humog na mga pagkaon, hinahinay, hantod nga maka-absorb, hantod nga magkakaon na kaugdahi, hantod nga dahi na yun siya. Kung mausap ka na siya sa ito ang pinabuhi. It is a process of feeding your body so that it can develop. It is a process of taking in the truth of God and growing in the basis of believing and responding to the truth. Now, Christians, maukini siya. Magatubo lang ikaw sa imong pagtuo, sa imong spiritual life, pinaagi sa panginahinay ug pagpakaon sa kamatuoran gikan sa pulong sa Ginoo. Hinahinay sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug mausab ka na siya ang principle na makuha nato sa mga bata hantud nga nagdako kini siya. Hindi, pwede nga sa pagdawat niya sa kang Jesus Christ, imo din siya tugduan o mga grabe nga doktrina. No? Kay ma, impactsugi na siya. Hindi, pwede nga pagbagawa sa bata, imo din niya siya nga pagkanoon o kanoon. Hindi ka na siya pwede. Hinahinay process ka na siya. Hantod nga makita nimo ang niya nga development. Kung kabalo ka na, kung saan imong ipakaon sa iya. You cannot grow spiritually unless you grow in your understanding of God. Both kinisya. I hope nga itang makrisuhan nun. Ako kini nga ma-exercise. No? Dili kita mayroon nga 20 years na pastor. Sa ako ang pagpangalagan siguro, dili na ko harang discipleship. No, magsugod kita sa primero, magsugod kita kung asa kita dapat magsugod. No, even pa ni Jesus Christ, man doesn't live by bread alone, but he lives by every word that proceeds out of the mouth of God. Life is growth, and growth comes by eating. And the food that you have is not bread, but it is every word that comes out of the mouth of God din sa pulong sa Ginoo. Kung sa mo, pinipermindihan ako ang madunggan sila na po. Ang mga bata na po, iniagi na minya. Di man na to Christians. Spiritual growth has nothing to do with time. Inanglan kita of process. In order na mag-grow kita sa tuwang Christian life. Naka-question pa kita niya na pero dugay naman ko sa pagpangalagad, dugay naman ko mag-Kristuhan, still immature nung yapon ako. Puro wala ang nung yapon ako nag-grow sa ako ang Christian life. There is something wrong na dapat na ito. Di correct, dapat na itong imuon, Christian. Paukin niya ang mga wrong idea. Next Sunday, doon na ito ang stages of spiritual growth or spiritual maturity na makuha nato din sa 1 John chapter 2. So, pag-inawman sa inyong matilog, pag-usap sa ating mga kinabuhi, the question is, are we willing to submit, to obey Him, and to cooperate sa pagbuhat, sa pagpakabalaan niya nato, mag-sanctify, lalo na kita magtubo. Doon daw doon ka processing ni Pastor J.I. Packer sa katilogyan sa sanctification. First is vivification or growing in life, and also the other part is mortification, dying to oneself. So, every day,
name, may we die to ourselves. Stop!